Ang kalinaw ug kahapsay maoy usa sa importanteng pundasyon alang sa kalambuan sa usa ka komunidad nga makabot pinaagi sa pagtinabangay tali sa gobyerno ug sa mga katawhan. Barangay Kagawad na ko since 2002. Saksi ko sa peace and order nga situation sa barangay sa Kusina. Niadtong mga higayon na diligid malilong. Nakabalo ang Picas Barrio nga ang barangay sa Kusina natandog yun ang among peace and order dinhi. Mao nga nagpasalamat mi sa gobyerno nga ang among mga demands before nahatag yun karon. Giila ni punong barangay Elmer S. Yangaon sa barangay Kusina, Talakag, Bukidnon, isip dakong kalampusan diha sa pagmintina sa kahapsay ug kalinaw ang implementasyon sa Executive Order No. 70 o Whole of Nation Approach nga nagbugna sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kung NTF-ELCAC pinaagi sa nagpadayong hatod serbisyo caravan sa pangagamhanang probinsyal sa pagpanguna sa Provincial Legal Office, inabagan sa nagkadayang ahensya ug opisina sa gobyerno. Mao nga nagpasalamat mi sa gobyerno nga ang among mga demands before nahatag yun karon. Where in fact ang barangay sa Kusina naka-avail niadtong ILCAC ni President Duterte nga 10 million pesos nga among water system project sa sitio Lugsayan. Ug sa karon naatay mga ongoing projects nga mga road concreting nga natuman gyud. Naay ongoing project si Governor Roque nga footbridge nga mo connect from Sitio Batang to Sitio Overlooking at 12 million pesos. Mao na nga nakita gid namo nga sa karon nga panahon wala na may pasagdi sa gobyerno. Pinaagi sa maong inisyatiba, napaduol ngadto sa katawhan ang klase-klaseng serbisyo o programa sama sa medical and legal consultation, alot, proseso sa mga security papers ug uban pa. Ipay kita karon nga sa kadagan barangay anaa karon sila diri sa barangay Kusina, mabati nato nga taliwala nga kamo layo, duol kamo kasing-kasing sa atong gobyerno, ato silang palakpakan. Nahimo usab kining tulay aron mapaabot sa barangay ang ilang mga mulo ug dugang pangpanginahanglanon, ilabi na ang pagpalambo sa seguridad sa mga lumulupyo niini. Sa pagkakaroon ang peace and order is stable na. Month of April, doon na kita'y resolution declaring that our barangay is free of insurgency. Ako, si Kapitan Elmer S. Yangaon, punong barangay sa Kusina, lungsod sa Talakag.